o kun ligon ta mga igsoon di astong pag-alagad sa Ginoo nan makalahutay ta nining atong pag-alagad, bisan pa kung adunay mga pagsulay nga buot muhasol o mubalda sa atong kinabuhi diha sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Busa, liguna kanunay ang imong kinabuhi diha sa pag-alagad sa Dios. Una, nagkinanglan kag pulong sa Dios nga kanunay mubusog kanimo. Busa, mas maayo nga dako kitag panahon diha sa Ginoo kaysa mga kalibutanon nga makalihukan. Mao kana nga mo simba ta. O kung dili ka makasimba, paminaw ug wali sa radyo, paminaw ug wali sa YouTube, sa internet, basa sa Biblia, pagtuon sa pulong sa Dios, kay mao kini ang bugtong paagi igsoon nga ikaw malig-on diha sa imong pagpangalagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Tipik pa lamang kini sa atong mensahe ug ania ang kinatibuk-an. Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Busa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation Ministries. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Lunes, pitsa 12 niining bulan sa Agosto. O kininausab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makiguban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madungog ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hantod sa Sabado, o kadalas 4:30 sa buntag kada adlaw Domingo sa DXUM 819 Davao. Madungog ako kadalas 3 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo, ug adunay replay kadalas 3:30 sa buntag sa Bantay Radyo Bugo City Cebu ug Bantay Radyo Giholngan Negros Oriental. Madungog ako kadalas 5 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo sa Radyo Bagting Pagadian ug Bill FM Pagadian. Madungog ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hantod sa Sabado ug kadalas 4:30 sa buntag kada Domingo og sa DYAA Peridyo Sagay. Madungog ako kadalas 4:30 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo sa akong Facebook account og sa atong YouTube channel nga Prince Lark. Madungog ako kada adlaw sa bisan unsang oras sa tibuok kalibutan. Og karon adto sa kita sa akong awit nga din giuluhan, Ikaw Alagaran. Ikaw alagaran, ikaw simbaho, ikaw pasalamatan, ikaw pasidunggan kanunay. Kay maluloyon ka, matinabangon ka, tuburan ka o Diyos sa gugmang way paglubat, imo kaming gitabangan, giluwas mo kami o giatiman. Ikaw yukbuan, ikaw halaran, ikaw among ampuan, ikaw among daigon kanun
kasalanan, kay maluluyon ka, matinabangon ka, tuburan ka o Diyos sa gugmang way paglubat. Imo kaming gitabangan, giluwas mo kami o giatiman. Ikaw alagara, ikaw simbaho, ikaw pa salamatan, ikaw pa sidunggan kanunay. Kay maluluyon ka, matinabangon ka, tuburan ka o Diyos sa gugmang way paglubat. Imo kami gitabangan, giluwas mo kami o giatiman. Ikaw yukuan, ikaw halaran, ikaw among ampuan, ikaw among daigon kanunan. Kay maluluyon ka, matinabangon ka, tuburan ka o Diyos sa gugmang way paglubat. Imo kaming gitabangan, giluwas mo kami o giatiman. Kay maluluyon ka, matinabangon ka, tuburan ka o Diyos sa gugmang way paglubat. Imo kami gitabangan, giluwas mo kami o giatiman. Giluwas mo kami o giatiman. Giluwas mo kami o giatiman. O Dios, takos ka nga among alagaran, simbahon, pasalamatan ug pasidunggan. Ikaw among yukbuan, halaran, ampuan ug daigon. Kay maayo ka man sa among kinabuhi, matinabangon ka. Ikaw ang among manluluwas ug tuburan ka sa gugmang way paglupat. Ikaw alagaran, nindot kaayo ang mensahe sa among awit. Ug karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulungog alang na usab nining atong mensahe. Kun balanong pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Hebreo, Kapitulo 3, Versikulo 13 hanto na sa Versikulo 19, nag-ingon din eh. Hinunua aron walay usa kaninyo nga malimbungan sa sala ug mahimong tig-a sa kasing-kasing. Pagtinabangay kamo adlaw-adlaw samtang ang giingong karong adlawa diha sa kasulatan na hinungod pa kanato. Kay kitang tanan makaambit uban kang Kristo kung magpadayon kita nga lig-on sa atong pagsalig hangtod sa katapusan. Sumala sa gingon sa kasulatan, kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlawa, ayaw patig-aha ang inyong kasing-kasing sama sa inyong pagsukol kaniya. Kinsabay nakadungog sa tingog sa Dios ug misukol kaniya ang tanan nga gipanguluhan ni Moises sa pagula sa Ehipto. Kinsamay gikapungtan sa Dios sulod sa 40 katuig ang nakasala nga nangamatay didto sa kamingawan. Sa pagpanumpa sa Dios nga dili gayod sila makasulod aron pagpahulay uban kaniya, kinsa may iyang gipasabot ang misukol kaniya. Busa nakita nato nga wala sila makasulod kay wala man sila mutuo. Mao kini ang atong mensahe kon balanong pulong nining takna og kini sumpay kagahapon og sa milabay nga adlaw nga din giuluhan pahulay alang sa katawhan sa Dios. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Ulangit to namong Amahan Dios nga balaan. Aniya na usab kami nining sayo nga kabuntakon. Amo na usab kang gipasidungga, gipasalamatan. Nining lain na usab nga adlaw, ngayon mong gipasinati kanamuntanan.
O Dios, aniyan usab kami karon, migahin usab og panahon sa pagtuon o pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Hebreo. Ablihin usab ang amo makasing-kasing karon. Andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan ini nga mga pulong aron nga kaming tanan padayon gayud Ginoo nga magkinabuhi kanunay uyon sa imong mahal nga kabubuton. Ginoon Dios, panalangin ni kini nga mo mensahe og dihugi ako nga imong alagad nga magpaambit niini. Kay wala man ako'y mahimo kun wala ikaw. Ug akong giampo nga ikaw padayon nga magpanalangin og magpauswag sa makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulog mga halad ug ampingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni usab kadto makatauhan nga kanunay nagapaluyo sa ilang mapag-ampo alang kanako ug alang nining bulhatuna. Panalangin ni ang tanang Kristohanon sa tibok kalibutan. Labi na ni ato nagawali usab sa imong pulong sa bisan din nga dapit. O Dios, pasayloa kami sa amo masala og ayuha kadtong adunay mga sakit o mga balatian. Dalaygon kaamahan sa walay katapusan, salamat sa imbang kamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, ang tanan magingon. Amen. Ang ato mensahe karon makaigsuonan kinisumpay kagahapon og sa milabay nga adlaw nga din giuluhan pahulay alang sa katawhan sa Dios. Mga igsoon, ang pahulay alang sa katawhan sa Dios. Mao kini mga igsoon ang gitawag nga kadaugan niya ato makatawhan diin nagmalahutayon diha sa pag-alagad kaniya. Ug magmadaugon ang tao sa iyang pag-alagad sa Dios kun siya mulahutay gayud sa mong pag-alagad. Nakita mga igsoon nga makristohanon nini atong panahon karon diin nag-alagad ta kang Ginoong Jesucristo. Nanining atong pag-alagad mga igsoon sama kita sa makatawhang Israelinon nga nagpadulong sa yuta sa saad. Ug sa ilang paglakaw mga igsoon padulong sa yuta sa saad, pinanguluhan ni Moises, gikinanglan gayud nga mupadayon sila, mulahutay sa ilang paglakaw aron nga moabot sila ngadto sa ilang padulngan. Kanato usab mga igsoon nini atong pag-alagad sa Ginoo kinanglan nga mupadayon ta. Bisan tuod nga naarata sa atong tagstag sa kamabuluhaton, naalanta sa atong tagstag sa kamapanimalay, apan sama kana nga kanunay ta nagalakaw diha sa tong pagtuo sa tong pag-alagad sa Ginoo kana kun mupadayon ta sa pag-alagad sa atong labaw nga makagahom pinagi sa atong pagahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa pulong sa Dios ug sa pagkinabuhi kanunay uyon sa kabubuton sa Ginoo. Matod pa ni Ginoong Jesucristo sa Mateo 24:13, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Kini nagapasabot mga igsoon nga amo padayon lamang o ang mulahutay lamang mao gayud ang makaangko nining gitawag kasiguruhan. Busa angay nga kita mupadayon gayud sa atong pagpangalagad diha sa atong buhi nga Dios hangtod gayud sa katapusan. Og tulo kining katapusan nga giskutan dinhi mga igsoon sa Mateo 24:13. Katapusan sa atong kinabuhi, ang katapusan sa kalibutan ug ang adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo human nga mawali ang iyang pulong dinhi sa tibok nga kalibutan. Busa mas maayo nga mopadayon gayud kita sa atong pagpangalagad hangtod gayud sa katapusan mga igsoon aron nga ato gyud maangkon kining gitawag kasiguruhan sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Bisan pa kon sa atong pagpangalagad dunay mga problema, dunay mga pagsulay, dunay kalisod, kawalad-on, dunay mga balatian, kinanglan nga mupadayon gyuta sa atong pagpangalagad aron gayod nga ang Dios malipay kanato og aron nga kita iyang dawaton sa iyang gingharian dito sa langit. Nanita ni atong gibasa karon mga igsoon dinhi sa basahon sa Hebreo kapitulo 3 bersikulo 13 hangtod na sa bersikulo 19 nagingon dinhi: hinunua aron walay usa kaninyo nga malimbungan sa sala ug mahimong tig-as sa kasing-kasing pag tinabangay kamo adlaw-adlaw samtang ang giingong karong adlawa diha sa kasulatan na hinungod pa kanato. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 13 giawhag sa magsusulat nga kinanglan nga aron nga walay malimbungan sa sala ug dili mahimong tig-a ang kasing-kasing sa kada usa, kinanglan mga igsoon adunay pagtinabangay diha sa pag-alagad. Sa unsa nga paagi kita magtinabangay sa diha nga kita magdinasigay diha sa pag-alagad sa Ginoo. Mas maayo nga kunang usa ka tawo dasig sa mong pag-alagad, kinanglan nga iya usab nga dasigon ang iyang isigkatawo
Aron nga ang iyang isikataw, makabaton usab sa kadasig ukalipay diha sa pag-alagad sa Ginoo. Para nga ang sala, dili matagan uglo na ulugar sa kinabuhi sa tao. Matod pa din sa versikulo 13, hinunua aron walay usa kaninyo nga malimbungan sa sala, ug mahimong tigas kasing-kasing pag tinabangay kamo adlaw-adlaw, samtang ang gingong karong adlawa diha sa kasulatan na hinungod pa kanato. Kinanglan di mga igsoon ang pagtinabangay diha sa pag-alagad sa Dios, kinanglan kini adlaw-adlaw. Magdinasigay ang matag Kristohanon, kinanglan nga adlaw-adlaw. Dili kay anha ra ganahan. Kay ang pag-alagad sa Dios mga igsoon, dili kini siya gana-gana lang. Kundili kinanglan nga tinud-anay gayod nga mong pag-alagad. Og salamat sa Ginoo nga kining atong programa dinhi sa radyo. Dako kinig katabang diin madasig kamo nga kanunay na minaw nining atong pagwali dinhi sa radyo sa matag buntag. Og kini mga igsoon na padayon tungod kay dunay mga tao nga nagpagamit sa Ginoo aron nga mosuporta niini, aron nga tungod niini daghan ang makatawhan diin makabaton sa kadasig ug kalipay diha sa pag-alagad sa Dios. O kung usa ka nga mutabang niini mga igsoon, daw sama ka na nga ikaw usab mitabang aron nga daghan pa makatawhan nga atong madasig diha sa pag-alagad sa atong labaw nga makagahom. Ug makapadasig kini atong programa dinhi sa radyo tungod kay wala man ta naghilabot sa uban nga mga grupo diha sa pag-alagad sa Ginoo. Kay gikinanglan nga ang tinud nga Kristohanon nga pundok o grupo makihigalaon. Mao na nga atong gibarugan nga di gyud ta manghilabot sa uban nga grupo. Noon kun adunay mapagtulunan sa makasimbahanan o sa mga pundok mga igsoon diha sa pag-alagad sa Ginoo nga makaingon ta na hisopak sa balang kasulatan nan di po ta muoyon ni ana. Kay ang ato nga isaysay dinhi sa radyo, ang ato nga iwali mga igsoon mauman ang mapulong diin na iskutan dinhi sa balang kasulatan o kini mao gayud ang angay nga iaplikar sa kinabuhi sa mga tao nga mga magtutuo sa Ginoo. Namatod pa mga igsoon kinanglan nga aduna gayoy pag tinabangay samtang nga ang giingong karong adlawa nga naiskutan sa kasulatan na hinungod pa kanato. Sa ato pa ni apata sa panahon diin ang grasya padayon nga gitanyag sa Dios ngadto sa kadaghanan. Nga ang kaluwasan padayon kini nga gipaambit ngadto sa makatawhan. Og naapil pa ta mga igsoon nining gitawag nga karong adlaw o adlaw sa pagtanyag sa kaluwasan. Og dili maayo mga igsoon nga ato ning abusuhan kay basin unya nga ugma ulahin na ang tanan. Mao kana nga samtang aduna pay gitawag nga karong adlaw, kinanglan nga tinud-o nato ang pag-alagad sa Ginoo. Kay kun maghisgo ta mga igsoon sa adlaw sa pagkatapos o kaha sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo, walay usa nga nasayod ni ana. Basin mo ingon ta nga adugay pa na mahitabo. Dili ta makasulti ni ana nga naman kay dili man ta Dios. Munang kinanglan nga samtang dili pa ulahi ang tanan, kinanglan nga ang kada usa mualagad gyud nga tinud-anay ngadto sa Ginoo. Og padayon ta nga magtinabangay, padayon ta nga magpagamit sa Ginoon Dios aron nga daghan pa makatawhan nga madasig sa pagpangalagad sa Dios og daghan pa usab ang makatawhan nga madala balik sa tiilan sa Dios. Og dili kawang o dili usik kun kita magapagamit sa Ginoon Dios nga tinud-anay mga igsoon tungod kay kini muresulta man sa kaluwasan sa daghang katawhan og kadasig sa daghang pa nga makatawhan. Padayon tas bersikulo 14 matod pa. Kay kitang tanan makaambit uban kang Kristo kun magpadayon kita nga ligon sa atong pagsalig hangtod sa katapusan. Mga igsoon din his versikulo 14 gisgutan nga kitang tanan nga mga magtotoo sa Ginoo makaambit uban kang Kristo kun magpadayon ta nga ligon sa atong pagsalig hangtod sa katapusan. Busa kinanglan nga ligon gyuta diha sa atong pagsalig ug sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kinanglan nga dili ta huyang o dili ta luya sa mong pagsalig ug pag-alagad sa Ginoo. Ug mahimo tang ligon mga igsoon ang sekreto ra gyud diha kung kanunay ta makadungog o pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong kung sa Ginoo matod pa nga kini kalanon sa atong kalag. Nga ni gisgutan gyud na ni Ginoo Kristo mga igsoon nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang o pan lamang o kini mga pagkaon para sa atong tiyan. Kundili nagkinanglan sa tagpulong sa Dios mga igsoon. Mao na nga aron nga maligon ta
sa itong pagsalig, sa itong pagtuo, sa itong pag-alagad sa Ginoo, kinanglan nga kanunay ta makakaon sa pulong sa Dios. Tanawa na malibakira o malibakiro mga igsoon. Matingala ka, makaingon ka, nganong dasig man sila nga manghilabot, nganong dasig man sila nga manglibak. Tungod kay, kanunay man po sila makakaon o mga libak nga mga pulong. Muna nga, daghan sila mga makatunan usab sa ilang pagpanglibak. Munang musamot sila sa pagkahilabtanon. Ingon ni Ana sabta, kung kanunay ta makakaog pulong sa Ginoo. Kung kanunay ta maminaw, mamalandong sa pulong sa Dios, nan madasig ta daghan tag makatunan, og tungod ni Ana, makapaambit ta sa pulong sa Dios og makatabang ta ngadto sa tisi katao kay sila madasig man unya, human nga sila ato nga paambitan sa pulong sa Ginoo. O kung ligon ta mga igsoon diya sa itong pag-alagad sa Ginoo, nan makalahutay ta nining atong pag-alagad, bisan pa kung adunay mga pagsulay nga buot muhasol o mubalda sa atong kinabuhi diya sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Busa liguna kanunay ang imong kinabuhi diya sa pag-alagad sa Dios. Una, nagkinanglan kag pulong sa Dios nga kanunay mubusog kanimo. Busa mas maayo nga dako kitag panahon diha sa Ginoo kaysa mga kalibutanon nga makalihukan. Mao kana nga mo simba ta. O kun dili ka makasimba, paminaw og wali sa radyo, paminaw og wali sa YouTube, sa internet, basa sa Biblia, pagtuon sa pulong sa Dios kay mao kini ang bugtong paagi igsoon nga ikaw malig-on diha sa imong pagpangalagad ngadto sa atong buhi nga Dios. O kinanglan nga mag-ampo sab ka, pangayoon nimo sa Dios nga siya muligon kanimo, nga ang imong kahuyang, ang imong kaluya, pulihan sa espirituhanong kaligon, aron nga tungod niini, ikaw makapadayon gayod o makalahutay diha sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Ugma mga igsoon, ato na sab kining padayonon o karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo, akong ganyan tanan sa pagpangluhod, atong piyungo na nga tumamata. Niaton dunay balatian ihikap ang imong kamot sa radyo. Niaton dunay problema. Isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyong pablisingan andama na kay maghimo na sa bako sa pag-ampo. Uban sa awit nga naguluhan, sa Dios tayong hikap mo Ginoo og sinatia. Si Ginoo sa Kristo ang ato mananambal kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian mo sulbad sa mga problema. Magtagbos tanan panginanglan og magatubag ni ini nga maong pag-ampo. Radyo tayong hikapugi Noo. Amahan na mo nga langit nun Dios, nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natunan karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga diha sa mong pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Naa ka nga mo tabang kanamo, kanunay ka magpakaon sa imong pulong, aron nga kami madasig malig-on og aron nga kami magmalampuson gayod sa pag-alagad. O Dios, pasailua kaming tanan sa tananamo nga makasalaanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Hugasi amo makasingkasing, ug himo akining limpyo sa matubangan. Og panalipdi kaming tanan o Dios, ug kurala sa imong gahom iiway sa tanan dagway sa makadautan ug sulbarang amo mga problema. Hatagi usab kami sa imong mapanalangin, labi na sa makatauhan nga malipayon ug kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulog mga halad. Panalangin ni o Dios ang buhat sila makamot. Og ayuha ang nag-anto sa high blood, diabetes, arthritis, patol, tumor sa utok, cancer, goiter, ulcer, sakit sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, sa kidney, sa tinai, sa ngipon, sa liok, bungol, amang, buta, piang, sanla, lulid, stroke, mga giyawaan, UTI, dengue, malaria, sakit sa kabukugan, ugat, dugo, panit, ayuha o Dios, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil. Og pinagis kamhanan nga ngalan ni Ginoo Kristo, akong giabok og inginlan ang madatang espiritu masakit o mabalatian. Gula ka mo pawa sa ngalan ni Ginoo Kristo. O Dios, milagruhi ang kada usa maluoy ka. Og bag-uha sa ingpit ang imo makatauhan tangtanga ang mabisyo. Og himo ang antibok pamilya magiusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw amo ang panimalay. Ihatag usab o Dios ang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Og luwasa o Dios ang daghang pamakatauhan gikan sa silangan kasadpan amihanan ingon man sa bagatan humuka andamang ilang makasing-kasing. Aron nga sa diya nga sila mawalihan sila mutuo og moalagad kanimo. Og kaloy o Dios ang tanang ipablisingan si mo makatauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso og epektibo silang paggamit niini. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa.
Og itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Lunes. Ngang imong tabang kaloy grasya pagpanalipod o pagpanalangin amo na usab nga mambitan. O Dios, dalay gon ka sa katapusan. Salamat sa imbaka maayo. Salamat sa tubag sumapag-ampo. Sa ngalan ng Ginoong Kristo, ang tanan mag-ingon. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Ugmang adlawa, Agosto 13, adlaw nga Martes. Ang ato nga mga panagtigom anha pagaymoon sa residensya ni Nanay Erlinda Navarro, alas 8 sa buntag sa Gintagbukan, Aboyogliti. Pag alas 10 sa buntag anha ako sa punong iskina ni Kapitan Loloy Biloso sa punong iskina Zone 21 by City Liti. Pag alas 12 sa udto anha ako sa residensya ni Nanay Rosario Balingit sa Crossing Nonok, Itom, Matalom, Liti. Pagkaalas 2 sa hapon, anha ako sa residensya ni Tatay Gundin o Nanay Minmin Abasula sa Mahayahay Poblasyon 1, Hindang, Liti. Agosto 14, adlaw Miyerkules, anha ako sa City Plaza sa Ormoc City at bang sa Superdome. Pagkaalas 11, anha ako sa Bitaog, dool sa munisipyo sa Palompon, Liti. Pagkaalauna sa hapon, anha ako sa residensya ni Chodulo Tahos sa Poroxais, Binabay, Mirida, Liti, at bang sa Jangshap, Banderi sa Apali Isabel ug Binabay, Mirida. Agosto 16, adlaw Biyernes, anha ako sa City Plaza sa Toledo City, alas 8 sa buntag. Pagkalauna sa hapon, anha ako sa residensya ni Fidel ug Geneva Villalon sa Ruha Street, Giolngan City, Negros Oriental. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Leonora Manolo sa North Poblasyon, Himalalod, Negros Oriental at bang sa Central School. Agosto 17, adlong Sabado, anha ako sa Kahiras Boarding House, Ala City sa buntag, sa Aya Hacienda V, Escalante City, Negros Occidental, dool sa Pentagon o New Escalante City Hall. Pagkalas 10, anha sa residensya ni Martin Sambilad sa Lipaton, Calatrava, Negros Occidental. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Tatay Ildi ug Nanay Lita Bertusio sa San Isidro, Calatrava, Negros Occidental. Agosto 18, adlaw Domingo, anha ako sa Cocodine Plaza sa Kusalim Street, Cebu City, at bang sa PNB, loyo sa Cebu City Hall, tapad sa Notary Public, dool sa Yotibo. Pagkalas 2 sa hapon, anha ako sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotunda, Cambiuhan, Danau City, at bang sa Jangshap. Agosto 19, adlong Lunes, anha ako sa Fildagap Christian Center. Alas 9 sa buntag, ibabaw sa Porokmanga, Crossing Yolanda, Donji Antigua, Bourbon, Cebu. Pag alas 11, anha ako sa gawa sa munisipyo sa San Remio, Cebu, diha dapit sa Maykabaw. Pag alauna sa hapon, anha sa residensya ni Remy Nini de la Fuente sa Block 5, Lot 8, Lanao Housing, Lanao, Daan Bantayan, Cebu. Agosto 27, adlaw Martes, anha sa Children's Park, alas 8 sa buntag, dool sa City Plaza sa Tangub City, Misamis Occidental. Pag alas 10 sa buntag, anha sa City Plaza sa Pagadian City, at bang sa Maytaclubo. Pag alas 12 sa udto, anha sa Municipal Plaza sa Mulawi, Sambuanga del Sur. Pag alauna sa hapon, anha sa Municipal Plaza sa Mahayag, Sambuanga del Sur. Pag alas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Rogelio Ogrusali Apas sa Lagdik, UBT, Josefina, Sambuanga del Sur. Agosto 28, adlaw Miyerkules, anha sa Municipal Plaza sa Siayan, Sambuanga del Norte, Ala City sa buntag, at bang sa Municipal Gym. Pag alas 8, anha sa residensya ni Uncle Fredo og Auntie Leticia Baroy sa Dapaon, Sindangan, Sambuanga del Norte, loyo sa High School, dool sa LBN Apartment. Pagkalas 10 sa buntag, anha sa residensya ni Apolonia Ehidio Regidor sa Baybay Liloy, Sambuanga del Norte, loyo sa gasoline station, dool sa terminal. Ug ala ni atong gusto mo tabang ninimbulatona, text lang sa cellphone number 0907-1111-550. Osbon ko, 0907
upatkawan dayon na 550. Og sa di pa ka mo padala sa imong tabang tiksdaan kanako arong imo makuha ang sato spelling sa akong ngalan. O kini akong pagwali sa radyo, madungo usab sa to YouTube channel nga Prince Lark og sa akong Facebook account. Og hantod na usab ugma kini si Pastor Sto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug away pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Dios, di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Sto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.